Mayong hapon gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Ano ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao? Ilusad sa Department of Tourism sa Eastern Visayas ang voluntourism alang sa mga humanitarian groups. Gisaad sa bag-ong Cordillera Police Regional Director ang pagsentro sa counterinsurgency sa rehiyon. Imbestigahon na sa National Bureau of Investigation ang bag-uhay nga media killing sa nasod. Ug hugot ang seguridad pipila ka adlaw una ang lubong ni kanhi South African President Nelson Mandela. Ilusad sa Department of Tourism sa Eastern Visayas ang voluntourism samtang daghang mga langyaw kinsa anaa sa rehiyon alang sa humanitarian mission. Si Wilmark Amazona adunay detalye niini. Wilmark? Menchu, adunay panultihon nga crisis is an opportunity. Mao kuni ang gihimo karon sa Department of Tourism sa Eastern Visayas. Nagsulti ang DOT sa mga local government units sa rehiyon sama sa province of Southern Leyte aron ipatuman ang usa ka tourism program bisan pa sa kadaot nga nahatag sa bagyong Yolanda. Mato ni DOT Regional Director Karina Rosa Tiopes sa Tacloban, daghan nga tourism facilities sama sa hotels at restaurant ibalik na sa operation samtang nag-abot-abot sa syudad ang mga langyaw kinsa sa humanitarian groups. Buot sa DOT nga himuon ang voluntourism usa ka tourism campaign nga mohatag og serbisyo ngadto sa mga sakop sa humanitarian groups sa ubos nga kantidad. Himuon kini pinaagi sa promotion ug marketing sa mga tourist destinations sa rehiyon. Lakip sa kampanya ang pagtino sa kadaot sa bagyo ngadto sa mga tourism support facilities sa hotels. Daghan ang mga natural tourism sites sa rehiyon sama sa diving site sa Southern Leyte, mga nindot nga isla sa Leyte ug Northern Samar, mga caves sa Samar Province ug mga man-made tourism sites sama sa Santo Niño Shrine sa Tacloban City ug San Juanico Bridge. Menchu? Daghang salamat, Wilmark Amazona reporting gikan Tacloban City. Mutanyag og 10,000 ka trabaho sa laing nasod nga walay placement fee ang mga private recruitment agencies alang sa mga apektado sa bagyong Yolanda sa Leyte ugma. Sa pagigalayon sa Department of Labor and Employment ug Philippine Overseas Employment Administration, kapin 30 ka POEA licensed recruitment agencies ang mutanyag og trabaho sa Ormoc City. Lakip sa mga trabaho mao ang professional ug skilled jobs sama sa doctors, nurses, medical technologists, engineers, factory workers ug maintenance workers. Mihatag sab ang mga recruitment agencies og 30,000 ka kilo sa relief packs nga naglangkob sa mga canned goods, school supplies, mga dulaan, sanitary items ug mga tambal ngadto sa 3,000 ka mga pamilya. Din-ana sa Tacloban City Government ang pagsunog sa mga basura sulod sa dakbayan. Mato ni City Administrator Texon John Lim, dakpon katong masakpang musunog sa ilang basura. Gipasabot ni Lim nga dili husto nga paagi ang pagsunog sa basura tungod kay mubuga kini og aso nga makadaot sa lawas sa tawo. Mas makadaot kini kon malaki pagkasunog ang plastic diha sa basura. Gimanduan ang kapulisan ug personnel gikan sa City Environment and Natural Resources Office pagpatuman sa bag-ong lagda. Pagkakaroon, gikolekta ang basura sa syudad pinaagi sa mga garbage collectors nga gikontrata sa syudad, mga dump trucks sa Chu Chi Foundation ug sa DPWH. Giklaro ni Lim nga ang mga basura nga makita karon sa kadalanan dili mga debris sa bagyo kundi mga basura gikan sa kabalayan ug business establishments. Giauhag sa city administrator ang katawhan paglain sa ilang basura samtang dunay mamalit og plastic garbage sunod semana. Mulibot si Presidential Assistant for Rehabilitation and Recovery Secretary Panfilo Lacson sa mga lugar nga naigo sa bagyong Yolanda. Mulibot siya sa Tacloban, Baybay, Ormoc ug Giwan. Kini ang unang higayon nga mobisita si Lacson sa Eastern Visayas human sa Baguio.
Mugahin ang DENR og 10 million pesos alang sa Work for Food program nga ihatag ngadto sa mga biktima sa bagyong Yolanda, ingon man sa pag-rehabilitate sa mangroves ug kadagatan nga nadaot gumikan sa bagyo. Dugang detalye pinaagi ni Twinnie Malinaw. Twinnie? Yes, Nanshu, gibutyag ni DNR 7 Regional Director Isabelo Montejo nga maglangkob ang maong massive coastal rehabilitation o restoration program sa mga dapit sa Bantayan Island, Camotes Island, Midillian, Bogos City, Daan Bantayan, San Remigio o uban pang lugar nga hilabihang naigo sa bagyong Yolanda. Buot sa DNR nga mahiuli ang mga nangagubang coastal forest aron di grabing madutlan sa grabing kalamidad sama sa bagyo, storm surge, tidal currents ug bawd. Ubusa sa Work for Food program kapin usa ka milyon sa mga seedlings ug propagyos gikan sa mangrove trees ug beach forest species sama sa talisay nga kahoy ang matanom sa kapin 185 na hektarya sa coastal area. Matod ni Montejo, adunay itukod nga central nursery sa mga strategic areas sa Bantayan ug Camotes ug sa mainland sa amihanang Subo aron accessible ra sa pagpananom ug pagmonitor. Lakip sa programa ang maintenance ug pagpanalipod sa coastal areas sa sunod tulo ka tuig o kutob 2016. Igo ra usab kini nga makasustain sa ilang pagtubo. Moabot sa 80% sa 10 milyones ka pesos ang gamiton alang sa Work for Food program sa mga typhoon survivors nga mosalmot sa seedling production, actual planting ug maintenance sa mangrove ug beach forest areas. Nanshu. Daghang salamat, Twinnie Malinaw, reporting gikan Cebu City. Mikabat na ngadto sa 6,000 ang patay tungod sa bagyong Yolanda. Sa tala sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, 6,009 na ang patay. Kapin 27,000 ang samdan, samtang dulan gihapon sa 1,800 ang missing. Sobra 16 million ka tawo ang apektado sa bagyong Yolanda ug mukabat ang danyos ngadto sa 35.5 billion pesos. May pasalig si Presidente Aquino ngadto sa Filipino community sa Japan nga gihingusgan sa gobyerno ang relief o rehabilitation alang sa mga naigo sa bagyo. Matod sa Presidente, mukabat sa 130 billion pesos ang gasto sa pag-ayos sa mga dapit nga naigo sa bagyo. Anaa si Presidente Aquino sa Tokyo alang sa ika-40 nga ASEAN-Japan Commemorative Summit nga usa ka panagtapok sa mga Southeast Asian leaders aron hisgutan ang mga regional ug global issues. Lakip sa mga hisgutanan ang panagbangi sa teritoryo sa China sa West Philippine Sea. Makigdialogo sab si Presidente Aquino ug si Japanese Prime Minister Shinzo Abe kabahin sa politika, patigayon ug depensa. Mi-donate ang International Labor Organization og dulan $380,000 alang sa livelihood program sa mga naigo sa bagyo. Miingon si ILO Assistant Director General Yoshiteru Oramoto atol sa iyang pagbisita sa Tacloban City kagahapon nga kinahanglang gamiton sa gobyerno ang donasyon alang sa livelihood programs. Matod sa Labor Department, makatabang ang ilang emergency employment program sa 18,000 ka mga tao nga milimpyo sa mga debris o nag-declog sa drainage systems. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, milingkod na ang bagong hepe sa kapulisan sa Cordillera Region. Ang detalye sa among pagbalik. Gisaad sa bagong Cordillera Police Regional Director ang pagsentro sa iyang pamunuan sa counter-insurgency sa rehiyon. Sa change of command ceremonies kagahapon sa Camp Badodangwa sa Benguet, gipasabot ni Chief Superintendent Isagani Neres nga adunay panginahanglan gihapon sa counter-insurgency measure nunot sa bag-ong hitabo sa ambush ug encounters tali sa mga rebeldeng New People's Army ug sa militar ug kapulisan sa kabukiran sa Cordillera Provinces. Si Neres midawat sa katungdanan gikan ni Chief Superintendent Benjamin Magalong atol sa ceremony nga gitambungan ni Police Director General Alan Purisima. Si Neres mao ang kanhi pangulo sa Anti-Kidnapping Task Force, sa Criminal Investigation and Detention Group ug Police Anti-Crime Emergency Response Team ug nahimo sab kaniadto nga Police Chief sa Baguio City. Gisaad ni Neres ang pagpatigbabaw sa kalinaw sa mga dapit nga naigo sa election-related violence ug katong adunay private armed groups sama sa Abra ug Kalinga. Sa pikas bahin, si Magalong maunay mangulo sa CIDG sa Camp Crame.
Matud ni Purisima, taas og gukdunon si Neres sa nahimo ni Magalong sa Cordillera nga maoy nakakuha sa highest rating nga 97.4% sa Performance Governance System sa PNP Patrol Plan. Aniyan ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, pakanaugon sa pwesto ang 12 ka konsehal sa probinsya sa Sugbo tungod sa kapakyas pagsamit sa ilang Statement of Contributions and Expenditures. Og sa Cebu Daily News, gibutyag sa Visayan Electric Company nga dili pa matino kanus ang mahuman ang rotational brownouts sa Sugbo. Minaog ang Megawide Construction ug ang Indian partner niini sa bidding sa 17.5 billion peso expansion project sa Mactan Cebu International Airport ubos sa Public-Private Partnership Program. Matod sa Transportation Department, ang GMR Megawide Consortium mihimo sa kinadak-ang bid nga anaa sa 14.4 billion pesos. Apan sigon sa DOTC, ila pang susihon ang financial capability sa dili pa nila i-award ang maong proyekto. Ang GMR Infrastructure nga mo'y partner sa Megawide Construction nakahimo nag mga airport sa India ug sa Turkey. Lakip sa ubang bidders mao ang mga partnership sa Philinvest, Metro Pacific, Ayala ug Aboitiz Group, ang Gokongwei Group ug ang San Miguel. Duha ka hugna ang modernization project sa Mactan Cebu International Airport, gipaabot nga matapos ang unang hugna sa proyekto sa tunga-tunga sa 2016. Mo-operate ang winning bidder sa Mactan Cebu International Airport sulod sa 25 ka tuig. Sa among pagbalik, susihon na sa National Bureau of Investigation ang mga kaso sa pagpatay sa mga sakop sa media sa Mindanao. Ang detalye sa pagbalik sa Solar News Cebuano. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Bandera Mindanao, headline ang pagpakanaog sa mga opisyal nga wala makahatag sa ilang Statement of Contributions and Expenditures. Sa Mindanao Daily, Northern Mindanao, usa ang patay ug tulo ang samdan sa engkwentro tali sa kapulisan ug NPA sa Kibawe, Bukidnon. Sa Mindanao Daily, Western Mindanao, giingong nagtago-tago na ang usa ka pulis sa Talusan, Zamboanga, Sibugay nga gipasaka ang kasong administratiba. Sa Mindanao Daily, Caraga, gipasakaan ang kaso ang upat ka suspect sa pagpatay sa broadcaster nga si Michael Milo sa Tandag City. Og sa Mindanao Daily, Davao, dunay reward nga 100,000 pesos alang sa pagkasikop sa mga gituuhang mipatay sa broadcaster nga si Tata Butalid sa Tagum City. Gisaway ang mga local officials sa Mati City sa Davao Oriental tungod sa paggasto og kapin sa 1 ka milyon ka pesos alang sa gituuhang junket didto sa Singapore. Apan ang mayor na nalipod sa ilang biyahe kay makaayo ra kini sa syudad sa kadugayan. Si Ben Tesorna sa detalye. Ben? Mencho, unang gibulgar ang biyahe sa mga local officials sa Mati City ngadto sa Singapore pinaagi sa local broadcaster ug barangay councilor nga si Joanna Mabini. Giakusahan ni Mabini ang mga opisyalis nga mihimo og junket taliwala sa panahon nga wala gani makahatag ang syudad sa suhulan sa daghang casual employees niini. Napatik sa Facebook ang mga hulagway sa biyahe sa mga opisyalis. Sa press conference kagahapon, gipanaligdan ni Mati City Mayor Carlo Rabat ang ilang biyahe ug misalikway sa pasangin nga junket ang ilang pagbisita sa Singapore sa miaging semana. Matod ni Rabat, makabenepisyo sa kadugayan ng syudad gikan sa ilang kasinapian dito sa Singapore. Mga dokumento nga nakuha sa Solar News, nagpakita nga 14 ka opisyalis na kadawat og tag $1,200 sa tag-usa alang sa ilang allowances gawas sa pinitihan sa eroplano. Ang tanan na gasto miabot sa kapin 1 million pesos alang sa upat ka adlaw nga biyahe ni atong December 4 hangtod bet sa 8. Apan giklaro ni Mayor Rabat nga sa 14 ka city officials, 5 lang ang nakadawat og financial support gikan sa city government alang sa biyahe. Ang uban, matud pa niya, di gasto sa ilang kaugalingong kwarta. Ang biyahe sa mga local officials nga gipanguluhan sa mayor, gitumong alang sa pagkuha og kasayuran, kalabot sa housing og settlement, parks og investment, lakip na ang pagkabot og benchmarking alang sa turismo. Dawa sa mga elected officials, kuyog sa mayor ang city administrator, city planning coordinator, city environment officer ug ubang kawani. Si Director Manuel Gotis sa DILG mipasabot siyang sulat ngadto sa mayor
nga tulo lang ka opisyales ang ilang masugyot nga makabiyahe. Maglakip kini sa mayor, sa City Planning Coordinator o sa Chairman sa Committee on Housing and Urban Planning sa City Council. Apan wala kakuyog sa biyahe si Councilor Arlene Tiago kisamoy Chairman sa Committee on Housing. Gipasabot ni Mayor Robat nga ang Vice Chair sa committee, si Konsehal Jerome Dayang-Irang mao'y mihulip kan Tiago sa biyahe. Ubos sa balaod, dili makabiyahe ang mga government officials o employees kung walay authority to travel gikan sa DILG. Midugang si Mayor Rabat nga buot nilang masunod ang gihimo sa Singapore. Gihilagway ni Rabat nga malampuso na ilang biyahe, human ilang gikatagbo ang mga opisyalis sa Singapore Urban Development Authority, ang Housing Development Board ug mga opisyalis sa Philippine Embassy. Yanchu. Daghang salamat Bente Shorna reporting gikan Davao City. Adunay lapso sa intelligence ang kapulisan sa Kibawe sa Bukidnon hinungdan nga wala makaandam sa pag-atake sa mga rebeldeng New People's Army kagahapon sa Kadlawon. Si Cheng Ordonez adunay update. Cheng? Yes, Menchu. Gibutyag ni Mayor Minerva Casinabe sa lungsod sa Kibawe nga daan ng adunay intelligence report kabahin sa posibleng pag-atake sa mga rebelde. Matod sa Mayor, sa usa ka interview nga gibisitahan ang police station ni Bukidnon Provincial Police Director Senior Superintendent Glenn De La Torre ug gihatagan og warning ang kapulisan sa lungsod pipila ka adlaw sa wala pa ang pag-atake. Apan matod sa Mayor, bisan pa niini napakyas ang kapulisan sa iyang lungsod sa pagpangandam sa worst scenario. Gituuhan sa Mayor nga gikan sa Davao Region ang misulong nga mga rebelde ug tuyo lang niini ang pagkuha sa armas sa kapulisan. Matod ni Mayor Casinabe, mismong police chief sa Kibawe, Inspector Butch Menyosa, nagunitan sa mga rebelde apan wala pasakiti ug igo lang giingnan nga armas ang tuyo sa mga rebelde. 8 ka pulis ang naka-duty atol sa pag-atake. Usa kanila namatay samtang 3 ang samaran atol sa pagpanalipod sa police station. Nalupigan ang kapulisan sa kidaghanon sa mga rebelde nga moabot sa 40 na pulo sa mga rebelde mga babayi. Matod sa Mayor, nakuha sa mga rebelde ang 6 ka M16 assault rifles ug 2 ka pistola gikan sa mga pulis nga nag-duty. Migamit ang mga rebelde og 7 ka bag-ong mga sakyanan, ang uban niini for registration pa nga gituuhang giabangan o kinawat. Menchu. Daghang salamat Cheng Ordonez reporting gikan Cagayan de Oro City. Imbestigahon na sa National Bureau of Investigation ang mga bag-uhay lang nga pagpatay sa mga sakop sa media. Gibutyag ni Justice Secretary Laila De Lima nga makaalarma na ang mga media killing sa nasod, human 3 ka mga sakop sa media ang gipangpatay sa Mindanao, sulod lang sa 2 ka semana. Sila si Michael Diaz Milo sa Prime Radio FM sa Tandag City, Surigao del Sur, DXGT block timer nga si Josh Dignos sa Valencia City, Bukidnon ug Radio Natin broadcaster Rogelio Butalid sa Tagum City, Davao del Norte. Matod ni De Lima, imbestigahon sa NBI ang mga pagpatay sa media, una ituno sa Special Investigation Teams nga mooy mususi sa human rights violations, lakip ang extra-legal killings, enforced disappearances ug torture. Gilangkuban sa mga prosecutors ug investigators gikan sa NBI ug Philippine National Police ang Special Investigation Teams. Buot sa City Peace and Order Council sa Zamboanga nga mabalhin na sa daling panahon ang 278 MNLF detainees gikan sa 2 ka detention facilities sa syudad. Mipalabang og resolution alang niini kagahapon ang konseho. Nagpatabang ang council kang DILG Secretary Mar Rojas alang sa pagbalhin sa mga binilanggo, human gitugutan sa Supreme Court ang pagbalhin sa trial sa kaso batok sa mga MNLF Miswari faction members ngadto sa korte sa Taguig sa Metro Manila. Gipasabot ni City Prosecutor Ricardo Cabaron nga andam na ang tanang dokumento sa transfer. Bugtong nakalangan ang kakulang sa masakyang C-130 plane sa mga binilanggo padulong sa Manila. Gigamit pa kahangtod karon ang 2 ka C-130 plane sa Air Force sa relief operations sa Typhoon Yolanda. Sa Zamboanga del Sur, gisunog sa gituuhang mga sakop sa New People's Army ang 2 ka heavy equipment sa usa ka construction company. Si Jong Kajon sa detalye. Jong? Medyo nahitabo ang pagsunog sa backhoe o dump truck sa Walter Lao Construction Company sayo kagahapon sa buntag dito sa lungsod sa San Miguel, Zamboanga del Sur. Mitubag sa alarma ang Joint Operative sa San Miguel Municipal Police Station
o 53rd Infantry Battalion sa Philippine Army apan nakasibat na ang mga lalaki nga misunog sa duwa ka heavy equipment. Ibanabana nga mukabat ngadto sa 7 o 8 milyones ka pesos ang danyo sa duwa ka ekipo nga gisunog. Matod pa ni 53rd Infantry Battalion Commanding Officer Lieutenant Colonel Victor Tangaon, nagpadayon ang NPA sa extortion activities nini o ang pagsunog sa mga heavy equipment timaan nga wala kini hatagi sa ilang gipangayo. Mincho? Daghang salamat John Kajon reporting gikan Pagadian City. Kitakda karong adlaw nga sugdan ang sunod-sunod nga consultations alang sa proposed Zamboanga City Roadmap to Recovery and Reconstruction. Sila si DILG Secretary Mar Rojas, DPWH Secretary Rogelio Singson ug Defense Secretary Voltaire Gazmin maoy mangulo sa consultations. Dunay 3 ka grupo ang consultation. Ang una gilangkuban sa local government sector, regional offices ug mga sakop sa City Disaster Risk Reduction and Management Committee. Ang ikaduhang grupo langkuban sa mga barangay officials sa siyam kaapektadong barangay niadtong panagsangka sa MNLF Miswari Group ug Kagamhanan. Ingon man langkuban kini sa internally displaced persons community ug religious leaders. Ang ikatulong grupo mao ang mga representatives sa nagkalain-laing sektor sa Zamboanga community. Ang UP Planads maoy gitahasan sa national government pag-andam sa rehabilitation plan nga makadaghan na miagi og planning sessions o revisions sa DPWH head office sa Manila. Hugot na ang seguridad alang sa lubong sa kanhi South African President Nelson Mandela karong Domingo. Ani ang report ni Sara Velasco. Gipahugdan na sa mga otoridad ang seguridad palibot sa balay ni kanhi South African President Nelson Mandela sa Eastern Cape Village sa Kuno pipila ka adlaw una ang lubong ni Mandela karong Domingo. Gipakatap ang gatusan ka mga security personnel ug nagpadala og military helicopters aron panalipdan ang lungo ni Mandela. Hugot sab ang seguridad tungod kay manambong ang mga world leaders, pamilya ug higala ni Mandela sa iyang lubong. Dalon ang lawas ni Mandela sa lungsod sa Umtata ugma. Atol sa lubong, magtapok ang mga world leaders sa usa ka dako nga tent haduol sa balay ni Mandela. Ana karon ang lawas ni Mandela sa Union Building sa Pretoria, diin siya nanumpa isip unang black president sa South Africa niadtong 1994. Namatay si Mandela niadtong December 5 sa edad nga 95, human ang pakigbatok sa impeksyon sa baga. Midepensa siyang kaugalingon ang sign language interpreter sa memorial service ni Mandela. Human siya gisaway tungod sa giingong walay ayong paghubad sa speech sa mga world leaders nga nakapalagot sa mga bungol sa tibuok kalibutan. Matud ni Tamsangka Janchi, duna siya ay schizophrenia atol sa memorial service. Dugang niya, nag-hallucinate siya samtang ana sa stage mao nga wala magkadimao ang iyang paghubad. Giangkon sab ni Janchi nga dili maayo ang kahimtang siyang panglawas ni adtong panahona. Wala sab siya kahibalo kung unsay hinungdan sa pag-atake sa iyang sakit. Giangkon sa gobyerno sa South Africa nga dili professional interpreter si John G. Apan wala nila giisip nga hulga si John G sa seguridad ni atong memorial service ni Mandela. Human sa memorial service, gisalikway sa Deaf Association sa South Africa si John G. Matod ni John G, interpreter siya sulod sa siyam katuig ug wala say mikwestiyon sa iyang pag-interpret sukad kaniadto. Sa iyang depensa, nakapangutana si John G nga nung karon ra siya gisaway kung daan na siyang peke. Sara Hilomen Velasco, Solar News. Banabana sa dagan sa panahon uban ni Pat Fernandez. Pat? Hi, Menchu. Matod sa pag-asa, ulano ng pipila kabahin sa Northern ug Central Luzon tungod sa tail end of a cold front. Pagdalasab ni og kasarangan ngadto sa kusog nga pag-ulan ug thunderstorms sa Aurora ug Quezon. Paingon na sa Bicol Region. Hinay sa mga pag-ulan sa Cordillera, Ilocos ug Cagayan Valley tungod sa northeast monsoon kun amihan. Base sa Metro Weatherscape, doon na sa mga pag-ulan sa Palawan ug sa Southern Mindanao. Ulanon sab sa Cagayan ug Aurora. Sa Luzon, maayo ang panahon sa Puerto Princesa, Tagaytay, Legazpi ug Metro Manila. Apan ulanon ang Calapan, Lawag, Tuguegarao ug Baguio City. Sa Metro Manila, maayo ang panahon ugma ug sa Domingo katag-katanga ang pag-ulan hangtod na sa hapon. Sa Lunes at sa Martes, maayo ang panahon.
Sa Visayas, maayo ang panahon sa Tacloban, Iloilo ug Metro Cebu. Doon sa thunderstorm sa Tagbilaran ug Dumaguete ug katag-katag nga ang pag-ulan sa Borongan. Sa Metro Cebu, maayo ang panahon karong weekend. Ug sa Mindanao, ulanon ang Cotabato ug Butuan ug doon sa thunderstorms sa General Santos City. Apan maayo ang panahon sa Cagayan de Oro, Zamboanga ug Metro Davao. Sa Metro Davao, maayo ang panahon hangtod na sunod semana. Mawagkatong latest sa dagan sa panahon, Visayas ug Mindanao pag-amping kanunay. Balikan nimo, Menchu. Daghang salamat, Pat Fernandez. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod sa Lunes puhon. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.